Hello guys, madong adlaw na tanan. Sobrang adlaw day guys. Panuwas manok og iring. Nagapon sila tanan. Ya karon mga antapan nagpalit pandisal. Pandisal og hukya. Dagay hakot. Naligo rin may dagat gahapon guys. Siya. Ano, makauban kay pagka-Bernes hapon, gikuha man ng lula. Gahapon pa man nag-chat. Sige kong chat, ito wa may reply. Kami na mas dodo, tinaya. Yung pangloy. Sunod naman po si Jawa, naman po klase sunod agyaw. Maligo naman. Mga antay guys. Wa naman ko ni sipon. Wa nyo naman ko nagkape kay kapon mo limit. Huwag na po kong kape. Energy mo yung ganahan kay naimag unod. Na po energy na. Palikuan ang ginutong kay sayang. Mada ba din ganahang liksi? Diyan nakahurot. Ganahan si Zagpuan, matila. Baysag-bays likod. Ganahan sa gutila. Luwera mong po. Ikan yun dawa na, harap na. Ano magitilok. Bapo ni mga bata nga ganahan mag-chocolate. Sa una hingan-anan ko mga tanis nga ni, pero hindi nakadyo. Guys, ini upaya dito sa motor injak. Nanghid pa ko. Ipalit ko. Bawal sa kay papalit ni ma'am para sa ring. Wa naman. Ginamos ko no. Ginamos sisitas iring dari 50.
Last. May kagbuwad guys. Aram suga dyan nagapon ay. Kinilaw, sinugba, dapat adobo. Ang adobong manok. O, dapat biko ugma ha. Ni alya. Ang ganahan. So, galang pamahaw. Hindi ako man nagpanilig. Nanghid kong magawas. Bayad sa motor. Palit ko sidan. Iring dyan hapon kay Wana. Hanggang sa pod guys, kaya manilig sa ako sa gawas. Hi guys, manaday ko bayad sa hang motor. Salamat ka ni mo ma'am sa imuhang waysawang pagtabang na rin na 2 months na lang jud guys, mahumanag ang motor o bayad. Karong Mayo puhon. Salamat ka ni mo ma'am nga nakaroon sa Germany. Ginoon na di magbayad si mong kamadyo. Di kabutangan sa kuan kalipay. Nagbayad ko ganiha dito sa kuan motoris. Nadari bisito. Dapat isibos ka tong buwan sa February, March. Salamat jud ka jud. Salamat ka jud ma'am. Hapit na jud mahuman. Na mahuman. Ang pitaka, kaning pitaka guys kay kang ati kuan pa ni, ati Marby. Ay sud na guys, puro na mga papel na na kwarta. Magpalit pa ko ganing kuan ang sidan dari. Kuan yang sidan hanan giprito daan guys da. Buwad og kuan. Nagpalit man ko og bulinaw may ang ipalit para sa iring ja ang isa ka kilo ag katunga ginuunan para sa iring ja ag katunga para na ang katunga hanggi torta ang butang ag itlog na po sudaan taman pa na ugma ja na papibuwad ang giprito na tanan kay kuan. Din ako magluto-luto. Hindi mo na madaot ng pinirito. Dapat ko ipan. Ipan guys di Ang pan. Kay karong kuhan. Lain ang lawas. Kay nadaga ko. Anong ganahan guys. Kanina. Sakit ka doang puson kay nadaga ko. Unja og malandong na mag tuwa ko sa manok og makuam bubos buwak. Mga guys, hopya ubi liver. Deme. Napaisan sa niya. Puto-puto ba ni? Puto-puto. Ami, tali pa rin sa kape. Apo na mag-init eh. Nganin na raman. Tubig. Solve na.
Ang palit ko buwad kay ganahan ko buwad. Bisan ko makaluto og nay buwad. Wala po kayo, wala po snacks og palabian. Mara ni guys, mamubo sa ako.